Ayaw sila didi kay angging harian sa Dios ila sama ni ining mga bata. One time, nagblessing ko og usa ka balay na ay daghang mga bata. Of course, ang mga ginikanan kay syempre ang mga bata kay na-overwhelm nga nay bisita. Ang term sa mga ginikanan, ayaw pagsamok. Pagkahuman sa blessing, dito na nagkaon na, nag-away ang mga bata. Grabe nga inawayay, tapos sinakitay. Pagkahuman taod-taod, nag-uli sila, kunya nag-share sila sa ilang mga pagkaon. Pagkahuman nagkinatawa-anay. As I reflected the gospel today, kato nga experience na ako sa kato nga mga bata, usa sa mga butang ang akong na-realize, mao kini ang giingon sa Ginoo, ang gingharian sa Dios sama sa mga bata. Unsa may mga karakteristik sa bata? Una, kanang naa ang ilahang pagsalig sa ilang mga ginikanan. Dependent sila sa ilang ginikanan. Ikaduha, dili kahibalo magdumot. Naa ka ng ilahang gugma usab sa usa-usa. Yes, naa sila'y kaaway. Pero afterwards, pila ka minutos lang makiuli dayon sila. Unya, ma-share dayon sila og unsay naa nila. Kahibalo sila mahigugma sa ilahang isig ka bata. Naa ka ng pagpaubos. Naa ka ng ilahang wala ka na sila, di kahibalo sila magdumot. Naa ang gugma, naa ang pagpaubos, naa ang pagsalig. Siguro mao kini ug mao kini sa tan-aw nako, and I believe mao kini ang mensahe para kanatong tanan nga mamahimo kitang sama sa bata, dili magbinata. Lahi man ang being childlike ug being childish. Sahay sa ato na may magbinata. No? So hinaut pa unta may suod ang ebanghelyo karon kita gipahinumduman na we should and we must like be a child. To have that attitude of dependent to God, na usahay man good, labi na kung taas na tag naabtan, kung taas na kay kitag kahibalo, usahay nagtuo kita nga kita ray sakto. Usahay magtuo kita nga we do not need God anymore in our life, kay gusto kitang mamahimong Dios sa atong kinabuhi. Ngunang usahay maglisod kita. Una ay mga pagtulunan nga isulti sa ato, dili kita modawat kay nagtuo kita nga mas labaw pa kita sa Dios. Today we are all reminded to be that child na to know, to recognize, and to be humble enough to recognize that we need God in our life. Ikaduha, we also recognize nga wala kitay mahimo kung wala ang Dios. That is why everything kinahanglan musalig og magdepende kita sa tanan labi na gayud sa grasya sa Dios sa atong kinabuhi. Ug ikatulo, naaman kanang atong kasing-kasing nga kahibalo mo dawat sa uban, kahibalo magpaubos ug kahibalo mo pasaylo sa uban labi na gayud sa mga nakasala kanato. And in that way makaingon kita nga ang gingharian sa Dios maania kanato. Kay mao man kana ang gusto sa Dios nga ipasulti nga ang gingharian sa Dios naa ka ng gugma, pagdinaitay, pagsinabtanay, ang kalinaw naa. Mao kana ang gingharian sa Dios nga mao na iyahang gitudlo kanato. Ug mao kini mga igsuon ang ato untang dapat batunan nga we should be childlike, not childish. Amen. Palihog manindog.